got Hello guys, so today is day 2 of my paniwang and palin. This is the second day, pound for pound, and let's do this. Stretching ako. So mingaw pa jud siya guys, no, and gakayungit gid sa akong marpil. Magbuhat ako sa akong ipa-exercise karon aton sa si coach kayo manamon po kog workout magog stretching, and tara. Coach, ano na? Stairs muna ako. Ilan? 30 na. 30? 30, okay. So for the warm up, 30 stairs. 30 stairs. So good na ko. Done with the stairs, guys. That's 30 steps. No steps. 30 up and down. So go to coach for the next workout. Jumping rope. Ilan? 4 sets? 4 minutes. 4 minutes? Guys, 4 minutes na jumping rope. And start na ko rin ito. Okay guys, humana ko sa 4 minutes sa jumping rope. Ato na putang ko ito sa sunod. Roller, apat. Takbo ako ulit. Ha? Takbo ako. Ay, sprint ka pala kay ano ba? Kahapon. Sprint ka na lang, apat. Stumble, 5. 5? Pero may jump ka. So parehas kahapon? In out. In out? Low. In out, okay. High knees, 5. Malinis. Scissor. Tapos top. Tap. Okay, tapos hanky. Tatlo. Lateral. Lateral lang? Anong lateral? Yung touch? Top. Tapos third flip. Third Tapos flip. paddle rope 25 seconds. Ito? Yun lang? Sige. Okay guys, mo to kung buhaton ko ron. So guys, hapoy food. So first, muna ko sa first round. Second round.
guys, kumalan ako 6 rounds. Kapoy gid sa. So, ito na po na kasi coach sa sunod. Coach, ano sunod ko? Vertical tayo. Vertical? Sige. So guys, away sa gadget. So vertical ko karon, nabiton to na ako. Kato. Mga 10 yang weight. 10 sa 20 tanan. And 4 rounds, 10 repetitions. Kaya lagi ni. So guys, manan ako ang vertical jump with weights nga dito siya 10, 20 day siya dara guys. So 40 tanan akong gibuhat, giaswat nga pilambak nga for 4 rounds, 10 repetitions. Kapoy. Nakita ko bagtak. Pero okay ni. Kung sakit, epektibo. Isa sa kong bago lang daw na siya nag-subscribe sa mga. Salamat kayo sa inyo. Salamat. Tapos na, coach? Tapos na? Oo. Sometimes these things just don't work. Ilan? 20, ganun lang. Reset, sige. So 20 jump ana guys. Ambak-ambak ko ana for 20 repetitions and 3 sets. Ayan lagi ni. So guys, umanan ako to. Nabuya to eh. Doon na po na ako sa coach. Wala, tapos na. Ilan? 20 pa rin. 20? 3 sets? 3 sets. 3 sets guys. 3 sets. Shit. Sige, kaya. Guys, wala na akong nakuha video nakaulas ako gibuhat ng exercise. Ay, workout, I mean. Okay, nakalimut ko. Ikapoy naman ko. Pero kaya pa ni. Ito na ko kung napabay sunod o wala na. Last na ba ito na akong exercise for the day. So, ito na ako si coach. Coach! Okay na ko? Last na pala yun? Thank you! So guys, sumana na ako akong workout today. Last workout na dito na akong wala na videohan. And shout out to Hana Makabi. Salamat sa imong tanaw, pimente, and imong pag-subscribe. So guys, kumana na po ko stretching. Nag-pull down ako. Ready na ako muli. So salamat sa inyong pagtanaw. See you in the next video. Bye!